pasiuna sa Bag-ong Testamento. Kaniadto ang Dios misulti sa ato mga katigulangan sa makadaghan o sa lalaing mga paagi pinaagi sa mga propita. Sa katapusan gihimo niya kini pinaagi sa anak. Mao kini ang mga pulong sa usa ka magsusulat sa Bag-ong Testamento o gilangkob niya ang paagi sa pagpadayag sa Dios sa naghinapos ang unang kagatusan sa katuigan. Si Jesus mipadayag sa iyang kaugalingon isip anak og sulugoon sa Dios. Ang Dios mipadayag sa iyang kaugalingon pinaagi kaniya sa usa ka talagsaong paagi nga walay tumong. Ang importante nga butang sa pagwali ni Jesus mao ang mensahe sa gingharian, ang gingharian sa Dios. Naningkamot si Jesus sa pagpasabot sa katawhan unsa kining gingharian sa Dios. Ang paghari sa Dios dili sama sa usa ka tigdaog-daog og tigpalabi-labi, kung dili sama og labaw pa kay sa usa ka amahan nga nahigugma sa iyang mga anak. Ang mensahe ni Jesus may usa ka pagdapit alang sa pagtuo nga atong Dios, nahigugma kanato bisan unsay atong kahimtang o nga siya motabang gayud kanato. Gikinahanglan nga ang tao masayod nga ang pagbuot sa Dios mao ang pagluwas sa matag usa kanato, ug andam siya sa pagpasaylo bisan gani sa madagkong mga makasasala. Walay kinutuban ang gugma sa Dios. Ang Dios nagadawat sa tanang tao bisan unsa siya. Gipadayag ni Jesus kining mensahe dili lamang diha sa pulong. Gipadayag niya kini diha sa iyang mga buhat alang sa katawhan. Gipakita niya ang iyang linaing pag-atiman sa mga kabataan, mga kabus, mga masakiton, mga dinogdaog o mga tinamay. Giluwas niya ang katawhan gikan sa mga kasakitan sa ilang lawas ug kalag. Pinaagi sa iyang mga milagro sa pag-ayo sa masakit o pinaagi sa iyang mga katingalahang buhat. Gipakita niya nga ang pagbuot sa Dios mao ang kaluwasan o kalipay sa katawhan. Ang iyang mensahe, ang iyang talagsaong mga binuhatan nga usahay makapasuko og ang mga gahom nga iyang gipanag-iya mo'y hinungdan sa iyang pakiglalis sa mga pangulo sa katilingban o sa tinuuhan. Kining panaglalis, nagkaanam og dako, sa katapusan si Jesus gisilutan sa kamatayon o namatay didto sa krus sa tuig 30. Og dinhi, mura og natapos na ang tanan, apan sa tinuuray, kini maun lamang ang bag-ong sinugdanan. Ang Diyos wala mo biya sa iyang anak nga namatay. Ang Diyos mibanhaw kaniya sa usa ka bag-ong kinabuhi og mihimo kaniya nga hari sa tibuok kalibutan. Ang pagpakita ni Kristo nga nabanhaw nakapabuhi sa pagtuo sa iyang mga tinun-an og ang gasa sa Espiritu Santo nagahatag kanila og kabaskog sa pagsangyaw human sa Pasko sa mensahe ni Jesus mahitungod sa gingharian sa Dios. Kining maong mensahe nagapadayag usab sa pagpasakit, pagpakamatay o pagabanhaw ni Jesus. Nasayod ang mga tinun-an nga gipili sa Dios kining paagiha sa iyang pagluwas sa kalibutan. Ang gitanyag nga kaluwasan gitumong alang sa tanang katawhan. Ang mensahe gisangyaw sa sinugdan, pinaagi sa pulong. Kini nagapahinumdum sa katilingban mahitungod sa gibuhat o gisulti ni Jesus. Giunsa niya pagpasakit o pagpakamatay o giunsa niya pagkabanhaw. Kining maong mga tradisyon gitigom sa kaulahian o gihimo nga ang mga mubong koleksyon sa mga sinulat. Si Marcos usa ka teologo, misubli pagsulat sa tanang mga koleksyon sa tuig 70 o paghanay kanila. Ang ngalan niini nila mao ang mga ebanghelyo. Sa ato pa mga maayong balita ni Hesukristo. Si Marcos wala lamang maghisgot mahitungod sa kinabuhi og mga buhat ni Jesus. Ang iyang ebanghelyo wala lamang magpahinumdom mahitungod sa usa ka tawo nga patay na. Ang iyang ebanghelyo mao ang pagsaksi ni Jesus nga siya mao ang buhing anak sa Dios. Dungan ini ang iyang tuyo mao ang pagpasabot sa kahulugan sa mga pulong og buhat ni Jesus alang sa iyang panahon og alang sa kinabuhi sa iyang katilingban og kanato. Sa paglabay sa 10 o 15 ka tuig, dihay duha ka laing mga teologo, si Lucas ug Mateo, midugang sa ebanghelyo ni Marcos. Sila naghuna-una sa kahimtang sa mga bag-ong katilingban o gisumpayan nila ang ebanghelyo ni Marcos sa ubang mga pagtulun-an ni Jesus. Gawas nining tulo ka mga ebanghelista, dunay laing teologo nga mao si Juan
nga misulat og laing ebanghelyo sa tuig 90. Ang iyang ebanghelyo lahi kayo sa pinulungan og sa hanay. Kini wala magsalig sa ubang tulo ka mga ebanghelyo tungod kay gisulat man kini didto sa kalaing dapit nga may laing kahimtang. Apan maayo gihapon ang mensahe ngayang gisangyaw. Ang Dios mismo maoy misulti kang Jesus nga iyang anak, kinsa kadtong motuo kaniya makabaton og tinuod nga kinabuhi. Ang Bag-ong Testamento gawa sa ebanghelyo dunay mga saysay mahitungod sa sinugdan sa simbahan, mga buhat sa mga apostolis, usa ka koleksyon sa masulat ni Pablo ug uban pa, ug usa ka sinulat panagna nga gipadayag, ang Apokalipsi ni San Juan. Ang una nga atong gisgutan dinhi mao ang ebanghelyo ni Lucas. Ang iyang ebanghelyo mo'y labing taas ug dunay daghan usab sa mga labing maayo nga sambingay ni Jesus. Kini gisulat sa usa ka paagi sa pagsaysay nga makapahimuot kaayo. Si Lucas mao lamang ang mihatag kanato diha sa mga buhat sa mga apostolis sa usa ka saysay nga hinanay sa mahitabo human sa Pasko. Gipahimuslan usab namo ang pipila ka mga yugto sa ubang mga ebanghelyo. Diha nining paagiha makita nato giunsa sa mga ebanghelista sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios diha sa ilang mga katilingban. Og makita usab nato nga ang mao gihapong pagtuo mahimo nga ipasabot sa lain-laing paagi. Ang tuyo sa mga ebanghelista mao ang pagpaambit sa bahandi sa mensahe sa Dios, samtang ang tanan og ang katilingban makahigayon gayud sa pagpahimulos niini.